Syudad sa dapilitan, dagang kalingawa. Sa yan. Mata. Punto ta dire. Matay. Wala ka katik yan. Ganina ra kita dire. Wa gi mo labay nga motor. Ganina ra kita katik tuyo ko. Anong diri man putag i-assign ni kuan bon? Ni look. Sitingan na tong kuan na to, sergeant na to, tumugsok. Sus, may tugsok ko ng ulo. Uy. Kita ka nang kapadulong. Kana digidi ding tuo na gipukuan nga. Hop. Matay ito yan, matay. Dapat ako igapara ato. Kay ako may gahi dire. Ingon mo kay ako mo para. Di ako nagipara. Isa lang sir. Paglali sa mo. Bato na ko. Oh, dito. Kalang, nami pangutanan nimo. Palingan ng makina. Basta kay ning makina. Tay mo, sir. Anong gapara-para man mo nga? Wala man gani mo signboard dere. Sa di akong violation dire. Matay ka sir. Buta man siguro ka sir. Wala ka kakitaan ni sir oh. Duha bagaling ning na. Stop. Capital RIP. Stop. Kameraman. Dula ra gud diri gamay kameraman. Kaya itong ipakita niya ni. Oh, stop. Napagaling na check. Check up. Dere, atong check up ni kung sige kanyang violation yun. Driving without driving. Oh, wala kami sumpay lagi. Wala na ipo ka without. Si Konte karon di aron na. Ikaw sulat oh. Sir, hindi ka pala mas tanan, sir. Sus, ganda ko na lagi ka di gapong kakabal mo sulat. Si Konte karon. Kaya po kayo ninyo eh. Asan na akong violation ba? Aron mula ka na ko. Gadali ba ako? Na. Oh, dawatan yung violation oh. Unsa man pud ning dagana man pud kay na akong violation ane. Maluoy pud mo, sir. Ara ba taning bukid? Pobre ra ba ako? Nan. Kung ganahan ka mo hangyo, sir. Kita ka nang upaw diha. Kanang sino king ulo. Oh, kanang makasulaw gani? Kana sama ni kasuro. Ay sabad kay milunggat to. Kana may duula, ina nga mo hangyo ka. Sige, sir. Salamat kay sir ha. Sige. Kung atuon, sir. Kato ah. Ay bilhin na ng motor nimo dire. Sir, mahungyon ta ko, sir. Baka na akong violation, sir. Daghan kay sir. Pobre ra ba kay ko, sir din. Bagor kay ko gauling, sir. Wa pa kay kapatimbang. Gana gini sa yung violation oh. Daghan yun. Ayon na kay sulbad ani. Usara ang atong ibutang nga imong violation ani nga. Kanang dili ta magkasupak sa World Health Organization. Kanang bahin anang mga kuan ba, mga ITF, mga inana ba. Atong ibutang ni og drinking without driving. Saman, okay ra ka na? Kana, sir. Diyan, sir. Unsa may akong buhaton na, sir? Alay dire. Kaya ron ma first dose ta ka. Nga. Piyong ang mata. Salamat kay sir. Matus ako ha. Oy, ayo sa. Pundo lang sa ka. Kay naatay si Kandos. Wala na schedule. Na si Kandos. Mo ba? Pundo lang sa. Salamat kay sir. Sige, sir. Usay paminaw. Okay kay sir. Sige. Murag nigaan akong panglawas. Matus ako sir ha. Oy, Salamat kayo. Kay kuan kinahanglan first dose, second dose og booster. Kana ang parehasan na ng chick booster. Apo di nga na, sir. No, chick booster, pig booster. Ingon mong Ulat ka sa ha. Gini, kumbate gyud kay magbula-bula gid yung baba ni. Usay paminaw. Okay kay sir. Nigaan akong lawas. Salamat kay sir. Sige. Salamat kay mo. Atos You ako are sir ha. passing by. Okay gid kayo. Usara ka buka akong valuation.
drinking without driving. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Okay na, Bars. Okay na, Bars. Okay kayo. Bugo-bugo pa. Bahay kayo sa Macting yun. Madala na. Okay kayo. Okay, usa ka. What? Kuya Dinsyo. Ang sa DO101. The Voice of the Pitan. Kuya Dinsyo. Yay! IKMGS na yan. Uy, nakatulog man. Yaya sa mananap. Ismail sa ninyo. South Voice. Okay, kina. Yo! Shout out Shilikit Kilat, Sheena, Angeline, Ispilita, Shireen from Roli Kilat. Nilja Nabila, og especially sa Acro Dapitan City Council, long live mga brad og sis. Long live. Yo, shout out na ko sa akong mga manghod dyan sa Uman, si Alice Gabalyo, Agnes Gabalyo. Belated happy birthday. Marian May Ducanes Humalon. Shout out kay Sis Dylan Fernandez nga nasa Korea. Ano pa shout out si Logo Dines. Shout out kay Ezekiel Igia sa Cebu City. O shout out kay Jennifer Hamisula Sumalpong. Yo! Shout out dahil kay Kat from Bukuyong Pinyan. Shout out po ko sa mga gwapang maestra sa Sulangon National High School. Si Ma'am Eden Ross sa Gapsapan. Shout out ni mo, ma'am. Shout out kay Philly Bagood. Belated happy birthday ni mo, ma'am. Stay healthy, stay safe. Shout out po kay Ma'am Irish Gaa. Shout out kay Chirifi Ablao Kagalitan. Shout out sa channel ni The AVH. Ug shout out po ko kay Kuya Dinsyo. Belated happy birthday ni Muya. Belated happy birthday. Stay healthy, stay strong, and stay safe. O kisa tong gusto magpa-shoutout, ay magkaulaw, comment lang mo sa among YouTube channel, Lapitan Biners, para ma-shoutout mo sa among next video. Yo! Bisaya, hey, muni bisaya, hey, bisaya.